ida. Ako kabaw kit-kit, para kakaon lang. Ako po, sora ka, di pang gutom na mi. Akong tsuy nga papaus, Kuya Dueno. Paro ka bago kung gutom, di naman agad. Pag humagkaon na, ni birada rin mascot sa basement sa'yo. Nakulakaw, gidayon sa simanlawin. Takarabag sulod-sulod ng siksit. Anak ko mga tao, gutulog nga, ano po ni mascot sa basement siya, oh. Bupasi, ano po ni hinampak pa. Takarabag sulod. Tara nang nagadaha, oh. Muna niya mama, good vibes, no? Medyo buutan, medyo maldita, pero lab kinin ako. Lingaw, walagis mga tao sa simanlama, good vibes. Mana sila, halo. Naduha na lagi ni mascot sa good vibes media. Damay dako, niya palit ng tani mga colorful nga makandila, mga good vibes, baka managkot na tanong. Nagkot and dahil pasalamat, adi papadji o ni Mama Mary. Storya tabo pasalamat sa mga grasya o mga good health ang gihatag na itong pamilya ba. Nya, at to sa may mga good vibes, kasi sulti pa, pasarina pita. Good vibes lang!